ang mga dili katoliko nga nagtudlo nga Biblia ra gyud mo'y basihan, nga kung wala kuno sa Biblia dili tuuhan, pero wala ra pod na nila sunda. Kay pananglit na ay mga dili katoliko nga gatudlo nga bawal o gidili kuno ang pagbunyag og batang masuso o puya o kanang infant baptism. Bawal kuno sa Biblia ang infant baptism. Dili tinuod nga naa sa Biblia ng pagtulon-ana. Timan ana to, no? Mo claim sila nga tanan kuno nilang gitudlo naa sa Biblia. Pero dili na tinuod. Kay wala man sa Biblia kanang ilang pagtulon-an nga dili bunyagan ang batang masuso. Bawal kuno ang infant baptism. Wala gyud na sa Biblia. Wala gyud gatudlo si Kristo ug mga apostol nga dili bunyagan ang bata. Naay mo argue o mga tarungan nga si Kristo example o panig-ingnan. Dako naman kuno si Kristo nagpabautismo ni Juan Bautista. So dako ra gyud kuno ang bautismuhan. Okay. Tinuod man na nga si Kristo nagpabunyag ni Juan Bautista, dako na. Pero wala na magpasabot o bisan si Kristo wala magtudlo nga tungod kay dako na siya nagpabautismo, nagbawal na siya sa pagbautismo og bata. Wala. Wa gyud magtudlo si Kristo nga tungod kay dako na siya nagpabautismo, supak na siya kung bata ang bautismuhan. Wala, no? Wala gyud magtudlo si Kristo ana. Huna-huna o interpretation na sa mga dili katoliko nga supak og infant baptism. Gani si Martin Luther ang giilang amahan sa Protestantismo. Dili manggali to siya musupak og infant baptism. Pero naay mga Protestante nga supak. Sa ato pa ang Protestante wala pod gausa anang issue about infant baptism. Kay naay Protestante nga muuyon na apoy dili. Karon asa man gyud insakto ana? Tinuod ba gyud nga gidili sa Biblia ang infant baptism? Balikon kus bag-ingon, wa gyud tay mabasa ana sa Biblia nga si Kristo ug ang mga apostol ni supak og infant baptism. Mao gyud nay timan ana to. Naa sila mga katarungan ug mogamit mo silang bersikulo pero dili mao ang pagsabot nila. Wrong interpretation lang. Kay pananglit, unang himuon nilang rason, gamito nila kanang pulong repent. Kay ang bautismuhan lagi kuno, kinahanglan maghinulsol o mo repent ay bautismuhan. Tudluan sa, kinahanglan makabato nagpagtuo. Ay siya bautismuhan ang bata, wala pa man ay pagtuo. Then dili pa man ka-repent, maong dili bautismuhan. Tinuod bagod na. Nagingon bagod si Kristo nga tungod kay ang bata wala pay pagtuo nga kanang acquired, kay duha man gud ka klase ning pagtuo. Kanang pagtuo nga acquired kana bang resulta sa giwalihan ka, mao nay acquired nga pagtuo. Okay. Tinuod nga wala pay pagtuo ang bata nga kanang resulta sa wali. Kay wa pa gud na siya buot, dili pa man mawalihan. Pero wala magingon si Kristo nga tungod kay dili pa siya mawalihan, dili na siya bautismuhan. Og maghiskot pud tag pagtuo, naamay ka ng pagtuo nga gitawag og inborn. Dili ng resulta sa wali o acquired faith, dili acquired faith. Naamay faith o pagtuo nga kanang inborn. Asa man na gibase nato sa Biblia? Kung wa ko malimot, Mateo 16:21 or baliba Mateo 21:16. So bali-baliha lang na kay wa na ko masubay. Basta na sa Mateo 16:21 or 21:16. O kung nasayop manggali ko ana,
sa sunod na lang po na nako i-correct kay ako sa nang pangitaon wa na ko'y panahon sa pag-correct anak karon kay wa po ko'y gidungawan ring Biblia. Okay. So mao na sa bersikulo nga gitumbok nako Mateo 16:21 kung wa ko masayo pagpugnit ana nga teksto nag-ingon diha nga ang mga batang masuso ginabansay na sa pagdaig sa Ginoo. Ang mga batang masuso kuno ginabansay na sa pagdaig sa Ginoo. So, di man ka makaingon nga walay pagtuo ng nagadaig sa Ginoo. Unya kay ang mga masuso kuno ginabansay naman sa pagdaig sa Ginoo. So naay pagtuo di ang bata kay ang naara may pagtuo ang makadaig sa Ginoo. Pero dili na siya pagtuo nga kanang acquired nga kana bang giwalihan ka mao nang nakabaton kag pagtuo. Nituo ka sa wali, acquired man na. Kanang inborn faith ang but ipasabot ana nga natural faith na, meaning inborn faith nga tungod kay ang creator Dios, ang tao binuhat sa Dios, so naa na siya kanang gitawag og inborn faith kana bang kadugtungan sa iyang creator ang bata. So ang bata na siya inborn faith pero dili acquired nga resulta sa wali ang iyang pagtuo. So kung moingon sila nga dili bunyagan ang bata kay wala pa'y pagtuo, now mahimong sa acquired faith kanang resulta sa wali wala pag pagtuo ang bata ngingon ana. Pero naa siya pagtuo nga kanang gitawag natug inborn kanang gipasabot sa Mateo 16:21 kung wa ko malimot sa maong bersikulo nga ang mga batang masuso kuno ginabansay na sa pagdaig sa Ginoo. So naa siya inborn faith. So mao na nga kung required yun ang pagtuo, na pagtuo ang bata pero inborn. Implied sa Mateo 16:21 kung wa ko masayop sa mga bersikulo nga ang batang masuso ginabansay na sa pagdaig sa Ginoo. Di man matawag og naay pagtuo ang naay pagtuo ang dili mo dahig. So kung nidahig ka sa Ginoo, but masabot na kay pagtuo. Inborn na ang buti pasabot kung makisgot ag batang masuso. Dayon bisan pagani, no? Kung ingno nato nga tungod ba kay ang bata dili pa ka mawalihan, wa pa siya kanang pagtuo nga iyang kaugalingon nga acquired nga di na siya bautismuhan na abay pagtulunan sa Biblia nga bawal bautismuhan ng bata tungod kay dili pa siya mawalihan o di pa siya karepent. Wala man magtudlo si Kristo ana ug ang mga apostol. Now, ingon na ni maghiskot galitag bata o puya o dako na. Kung mutan-aw to sa Biblia, ang mga tao gyud nga gitudluan ni Kristo anang bautismo o mga apostol ba nanudlo og bautismo, kasagaran gyud ang ilang matudluan mga dagko na. So, siyempre, ang mga dagko na mawalihan naman. Dayon naapoy kanang gitawag og sala nga aktual, kanang individual nga sala. Unya ang dagko na makahimo na magsala, di ba? So kinahanglan mo repent yun na. Kaya may sala ang dako na, makahimo na magsala. So gikinahanglan yun nga mo repent ang dako na. So mao na nga kanang mahitungod sa walihan sa or iparepent sa repairing na sa mga dagko. Kaya ang mga dagko makahimo na magsala ang ilang kaugalingon. So kinahanglan walihan sa, kinahanglan mo repent sa ayha bautismuhan. O ang punay gitudlos Katoliko nga basta dagko na, kinahanglan yun nga walihan sa, dayon kinahanglan sa mo repent ayha bautismuhan. Pero kanang batang masuso, upuya, wala pa man na siya sala nga iyang kaugalingon. Nga nung mag-repent man siya, unsa may i-repent niya nga wala pa man siya sala nga iyang kaugalingon. Di ba? So, sayop ng muingon nga
ang bata dili bautismuhan kay dili pa ka repent. Unsa man puy i-repent sa bata? Nga wa pa man siya kaugalingon niyang sala. Di ba? Now, ang bunyag paglapas sa sala. Basig mo ingon nga ay wa pa man kay sala ang bata nganong bautismuhan man so may papason niyang sala. Okay. So diha na dayon mo gawas no kanang sa katekism sa Katoliko nga naghisgot og original sin. Ang batang masuso naa nay original sin. No? Unsa man ang original sin? Dili na sala nga gibuhat sa bata kay ang bata nga masuso dili pa man kabuhat og sala. Pero naay original sin ng bata. Dili na niya binuhatan. Kanang original sin ang buot ipasabot ana absence of grace. Sangputanan na sa gibuhat ni Adan ug Eva. Kadtong nakasala si Adan ug Eva nga naluwatan nila ang grace, sanctifying grace. So, sa pagbuhat sa Dios ni Adan ug Eva naaman sila grace, sanctifying grace. Pero sa dihang nakasala sila, ilang naluwatan. Nawala ang sanctifying grace nila og napanunod na sa mga bata. Sa tanan nga mga anak napanunod na. Mo kanang example ana, pras na anang magtiayon ba nga dato sa sinugdan, unya nag-usik-usik sila sa ilang katigayunan, then niabot ang panahon nga na bangkaruta sila, ilang negosyo na bangkaruta, agig usik-usik. Now, karon kinsa may pasanginlan sa ilang pag-usik-usik, siyempre sila, mga ginikanan, kay mo may gipadayag sa istorya. Mga ginikanan may pasanginlan, kay sila may gausik-usik, pero unsa may mapanunod sa mga anak. Ang kawadon ang kalisod. Swingon na nabod. Ang salaod, ang pag-usik-usik, gibuhat ginikanan, pero ang sangputanan mapanunod sa anak. Mao po na, ang gibuhat ni Adan og Eva nga sala, sila mo ay pasanginlan. Sila mo ay accountable. Pero naay mapanunod sa bata. Ang kalisod, ang kawadon. Mao po na, sa gibuhat ni Adan og Eva nga nagpakasala sila sa Dios, okay, sila mo ay accountable ato. Pero naisang putanan sa ilang gibuhat nga mapanunod sa mga bata. Natong tanan, mga tao, mao ang pagkawala na grasya o absence of grace. So mao nay gitawag og original sin. Mitabot na sa bata. Asa man na masabot sa Biblia nga mitapot yun sa bata ang kanang pagkawala na grasya o original sin. Mao nang kinahanglan bautismuhan gyud. Asa man gipasabot nga naay original sin ng bata, nasa Salmo 51:5 nga ang batang masuso gipasabot diha nga malapaso na. Dili lagi na kalapasan nga gihimo sa bata kay dili pa man kahimog sala ang bata nga iyang kaugalingon, pero nganong gitudlo man diha nga ang bata malapaso na. Ang buti pasabot ana tungod kay wala may grace. Naluwatan man sa unang ginikanan Adan ug Eva. So, mao nang gitawag nagmalapaso ng bata. Dili siya mo'y naglapas, kundi ang state of kahawang, kanang pagkawala na grasya. Nitapot na sa bata. Okay. So, papaso na pinagi sa bautismo o bunyag. Kay ang bunyag, pagpapas man na sa tanang matang sa sala, ma-original sin man o ma-actual sin man, okay, tanang matang sa sala makuha sa o ma-erase o ma-papas sa bautismo. Unya gipasabot man nga ang bata lagi nga masuso na ay original sin. Unsa lang original sin, dili na gibuhat sa bata, kundi sangputanan na sa gibuhat ni Adan og Eva nga sala ang pagka wala na grasya na panunod na sa bata. So, kinahanglan ibalik ng sanctifying grace para nga mawala ng original sin. Okay. Kay kana laging original sin, absence of grace. So, papaso na pinagis bautismo. Kay ang bautismo lagi, pagpapas man na sa tanang matang sa sala. Ma-original man o ma-actual. Mauna. O matud pa ni St. Augustine, nitapot ang original sin sa bata nga wala siya pahibaw
adunay katarungan nga kuhaon po na nga dili siya pahibawon. So, di na siya kinahanglang walihan. Kay kanang original sin nga naa sa bata, dili man na gibuhat sa bata. Nitapot na niya nga wa siya pahibaw na ay katarungan nga kuhaon po na nga dili siya pahibawon. Pero kung dako na, kung wala pa siya mabautismohi, naa siya original sin, niya naman po siya kaugalingon niyang sala. Ang kaugalingon niyang sala, mo'y kinahanglan siya mag-repent, o kinahanglan yun siya pahibawon nga kuhaon na. Kay iya man ang sala. Di ba? Pero kanang batang masuso, dili man gibuhat sa bata ng original sin. Dili man accountable ang bata ng original sin. Kay agi man as unang ginikanan adan og iba. So, kuhaon na, may katarungan nga kuhaon na nga di po siya pahibawon. Di ba? Kay dili man na agi niya. Pero kung dako na, naa na may sala nga kaugalingon. Sumuna nga, para sa mga dagko ng kinahanglan mag-repent. O kinahanglan mag-repent kay kaugalingon mang sala gyud. Og dagko na, di ba? O kanang bata lagi nga masusuwa pa man ay kaugalingong sala. So wala siya i-repent. So may i-repent sa bata nga siya kaugalingong sala. Kanang original sin pod nga nitapot niya di man na iya. Nganong i-repent pa na niya nga dili man na iya. Di ba? So mao nay logic sa teaching sa Katoliko. Nganong ang bata di na kinahanglan mag-repent kay wala siya i-repent nga sala ang iyang kaugalingon. Ang iya lang nga mabalik tong sanctifying grace. Kay kana laging original sin, absence of grace man. Naa man sa bata, mitapot man sa bata nga wa siya pahibaw kay di lagi siya mo'y agi ana. So naay katarungan nga kwaon nga di pud siya pahibawon. Pero dako na naa naman si actual sin, iyang kaugalingong sala. So pahibawon gyud na nga kwaon ng iyang sala kay iya man ang kaugalingon. O kinahanglan mag-repent siya kay iya man ang sala gyud. So mao na no mga igsuon ang tubag sa Katoliko. Unya naaman po na gipasabot sa Biblia nga ang saad sa bunyag alang sa mga dagko ug sa ilang mga anak. Asa man na sa buhat 2:38 ug 39 nga ang saad kuno sa bautismo alang sa mga dagko ug sa children. Wala gyud giingon diha nga way labot ang children o mga batang puya o mga bata. Wala giingon diha nga way labot ang bata. Kay kung wala pa untay labot ang bata sa bautismo, dili unta ingnon diha nga ang saad sa bunyag o bautismo alang sa mga dagko ug sa mga children. Dili unta ingon ana pagkaistorya, pero mao man ang mabasa gyud sa buhat 2:38 ug 39. May unta tog nag-ingon diha sa buhat 2:38 ug 39 nga ang saad sa bautismo alang lang sa mga dagko ug way labot ang mga bata. May tatugay ingon ana, no? Pero ang kiingon sa Biblia buhat 2:38 ug 39 ang saad sa bautismo alang sa kaninyo but pasabot mga dagko ug sa mga children, sa inyong mga anak. Unya naay mga case pod nga nagbunyag og tibuok panimalay. So the fact nga nagbunyag o gabautismo og tibuok panimalay tulo na ka instance di sa Biblia, di lang nako pangutluon kay say malimot pud ko, di ba? Wa po na ko giandam diri. Tulo ka kaso na sa Biblia di sa Book of Acts or napod sa Corinthians ba to nga nagbunyag og tibuok panimalay. Na karon moingon gay tag tibuok panimalay, so posibleng naagi bata. Wa gyud giingon dito nga pagbunyag sa tibuok panimalay wala giapil ang bata. Tingali mo ingon ang uban nga wa may mabasa nga naay bata dito. Wala po'y mabasa nga giingon nga walay bata dito. Tabla. Di ba? Nainumdum ko sa kanabang nag-irgo bahin anang pagbunyag ko no o bautismo tibuok panimalay. Niingon man ang nisupak anang bunyag sa bata, niingon wa may mabasa dito nga naay bata. Ni balos pod ang Katoliko nga wa man po'y mabasa dito nga walay bata. Di tabla ta. So both speculation.
ang duha ka side puros nag-speculate nga siguro na bata dito kay tibuok pa ni walay good. Unya ang nisupak pod niingon nag-speculate pod nga walay bata kay way mabasa. So tabla. So kung maghisgot ta og naabay bata dito sa tibuok pa ni Malay nga gibautismuhan, naabay bata o wala, ita kabasa. Parihas. So speculation ang both sides kung moingon na ay bata o wala. Di ba? Oh. So karon naaraan ng duha. Wa lang gibutang sa Biblia og naabay masuso dito wala. Na kung pananglit naa. So pildi ang nag-speculate nga wala. Pananglit pod og kanang walay bata dito. Oh. Napildi ba pod ang nagtuo nga apil ang bata sa bautismo? Dili mapildi. Nga naman. Kay naa may mga kanang gitawag og reasonable argument katong gihisgutan na nato sa kaganina nga tungod kay ang batang masuso na say kanang original sin. Nya kanang bautismo pagpapas mo na sa tanang matang sala. So bautismohan gyud ang bata. Di ba? Oh, dayon katupong buhat 2:38 ug 39 nga ang saad sa bautismo alang sa mga dagko og sa children. So apil gyud ang bata. So kanang sa issue may labot na sa kanang katong pagbunyag o pagbautismo og tibuok panimalay naabay bata dito o wala na parehas ang speculation sa duha. Speculation ang pag-ingon nga naay bata, speculation pod ang pag-ingon nga wala kay di wa may video ang Biblia nga makita nato dito naabay bata o wala. Pero tradition may musulba na kaysa tradisyon na amang gyud pagbunyag og bata. Ba lang, di lang mabasa litra por litra sa Biblia. Mao na, no? So, mao na ang katinawan anang bunyag sa bata. Oh? Ato lang nang iklaro. Kamong mga nisupak, pamatud ininyo sa Biblia nga gabawal gyud og bunyag og bata. Walay pagbawal. Kanang pagbawal, resulta ra na sa private interpretation. Tungod kay agi lang anang kinahanglan mo repent. Kanang kinahanglan mo repent ay bautismuhan, referido na sa mga dagko, referring to sa mga dagko. Kay ang mga dagko na may actual sin. Makabuhat na magsala, so kinahanglan mag-repent sila. Ang batang masuso, dili kinahanglang mag-repent, kiwa man siya sala nga i-repent, kiwa man siya sala nga nahimo nga kaugalingon. Pero nga nung bautismuhan siya, nga wa maka siya sala, tungod kay naaman siya original sin. Unsa nang original sin? Dili sala nga gibuhat sa bata, kundi sangputanan na sa gibuhat sa ginikanan. Nga naluwatan nila ang sanctifying grace kadtong pagkasala niya og iba. So ang bata nahikawan sa sanctifying grace. So mao na gituwag og original sin. Nitapot na sa bata nga wa siya pahibaw, may katarungan nga kuhaon po na nga dili pahibawon siya. So because of original sin, ang bata bautismuhan yun para ma-erase ang original sin, para mabalik ang sanctifying grace. So mao na ang explanation na. Pero pananglit ibutang ta, walay sala gyud ang bata bisag original sin. Argument ba, mahimo bang argument nga dili gyud magpabunyag o magpabautismo tungod kay walay sala? Dili na mahimong argument tungod kay si Kristo nagpabautismo bisan wala siya sala. Di ba? So as an example nga ang Kristiyano kuan yun na siya, apil yun na sa atong pagtuo nga mura ba na siya og entrance nato sa kingdom ba nga magpabautismo. So whether kung ibase nato sa pagpabautismo ni Kristo, so dili day basihan nga kumuha kay sala di ka bautismuhan. Di ba? Logic, no? Philosophical argument. Si Kristo, example man kaha. Si Kristo, example man kaha. Pero wa siya mag-ingon nga, tungod kay nagpabautismo siya dako na, bawal na ang pagpabautismo og kanang bata. Wala. Kay pares na gunaan ng tuli o circumcision, kanang tuli o circumcision sa mga Hudiyo sa una, sa Old Testament,
mabata ka og madako, candidates ka for tuli or circumcision. Pero mao man gani katong sa tuli nila, circumcision sa una, mga bata man gito. Unya kung wala pa ka ma-circumcise o matuli sa bata pa ka, di dako na. Sa to pa, kanang circumcision, mabata o madako, pwede. Unya kung ato pong tud-an og ayo, kanang bautismo, mao man ay fulfillment sa circumcision. Na sa Colossians 2:11 ug 12 nga ang circumcision of Christ baptism. So but ipasabot katud ang circumcision utuli sa entrance sa kingdom sa Old Testament, shadow observance. Ang katumanan ana ang fulfillment ana baptism. So mao na. So kay baptism man di ay ang silbing gipuli sa tuli, kay fulfillment man ang baptism sa circumcision. So atong tanawon, kung apil ang bata sa circumcision, apil pod ang bata sa bautismo. Di ba? So kaklaro ana. Okay. So mo na analogy, no? Same. Okay, ang bautismo mao man ni gihulip sa circumcision. Kay fulfillment man ang baptism sa circumcision. So kung apil ang bata sa circumcision, apil po ang bata sa bautismo. Kaya mo may gipuli sa circumcision ng baptism. So, mauna, no? Mga igsoon. So, balikon ko sa pag-ingon. Kanang pag-repent nga requirement para nas mga dagko. Kay makahimo na magsala ang mga dagko. Makahimo nagsala nga kaugalingon. So, kinahanglan mo repent yun, walihan, patuhuon. O, kwao ng salaa kay iya man na. So, mahibawon gud siya. Pero ang batang masusul lagi, wala siya kaugalingong sala. So, dili sa kinahanglan magrepent. Katong original sin nga nas bata, absence of grace, sorry, nintapot tong original sin nga, wa siya pahibaw kaya di man to iyang agi, na ay katarungan nga kuhaon po to nga, dili siya pahibawon. Pinagis bautismo. So, mauna, because of original sin, bautismo ng bata. Pero kung himuon laging argumento nga, kung walay sala, dili bautismuhan, sayop na. Granting ba nga ang bata, wala siya sala nga nabuhat, kaya di pamagid siya kabuhat og sala, then wala po siya original sin, so walay sala ang bata, granting nga walay sala. Mo ba na himuong ebidensya? Himuong rason nga dili gid bautismo ng bata? Ang himong argumento tungod kay walay sala. Dili gyapon na, baliko na ko to akong giingon ka ganina. Si Kristo nagpabautismo ni John the Baptist. Anong nagpabautismo man lagi si Jesus? Nga man siya sala. So ang tubag ana example. So pwede day na nga bisan pag ibutang nato nga ang bata ulay sala. Example kay Kristiyano gud ta. Example. So dili dautan, dili sayop nga bautismuhan gyud nato ang bata. So mao na no mga igsoon. Then karon adto ta sa kanang issue may labot na sa mukuan sa dagweta, may isgot sa dagweta. Aya ta mo adto atong Mother of God. Ato sang i-appeal na lang ning paagi sa bautismo. Kay ang paagi sa bautismo kanang magbunyag ta o magbautismo ta. Ato lang ning iduha gyud ka term bautismo ug bunyag kay namang goy uban dili mo dawat anang terminology nga bunyag kay ang ila bautismo ra gyud. Pero sa Katoliko nga baruganan wala man gibawal nang i-translate na tuglaing termino. So bautismo or bunyag maora na. Okay. Pero sa uban dili sila musugot ana. Pero sa Katoliko dili man sala o dili man dautan i-translate na tuglaing pulong. Pero maora ang bot ipasabot. Kay bisan gani kanang ngalan, pwede man kanang James i-translate na tug Jacobo. Pwede po i-translate og Santiago o Jaime. O pwede. So pwede na. So kana pong bautismo maora gihapon walay pagbawal ana sa Biblia nga masayop na o bawal na kung i-translate na to, hubaro na to sa laing
termino nga bunyag. So atong klarohon na kanang bautismo ug bunyag maura na. Kana pong issue mahitungod sa immersion, kanang paagi sa pagbunyag nga itusmaw. Kanang tinuod man na nga baptizo means to immerse. Okay. Pero wala na siya magpasabot og paagi. Kay ang paagi, kung tanaw na to sa history, dili lang kay immersion ang paagi sa pagbunyag. Sa nakita sa history, sa tradisyon, tinuod nga apil lang immersion. Pero napoy pag sablig lang o sprinkling, gitagna mangalina sa Ezekiel pa to, Jeremiah ba to? Ezekiel 36:25, 36:25 ba? Kung wa ko masayop, naghisgot diha og pagpanglinis pinagi sa tubig. Wa may laing gipasabot ana, tagna man na may tungod sa bautismo. Pag sprinkle may gigamit, I will sprinkle clean water upon you and you will be cleansed from all your filthiness, inyong mga sala. So gitagna na ng bautismo niya ang gigamit nga term sprinkling. Dayon naapoy implication nga si San Pablo sa Biblia kanhi Saulo, diba? Saulo man to siya, then gitawag siya Pablo ni Kristo. Dayon sumala sa Biblia, gibautismuhan si Saulo sulod sa balay. Nagtindog pa gyud. So sigurado kita nga dili immersion tong iyang bautismo. Kinaaman siya sulod sa balay. Wa man niingon dito nga ninaog adtong suba or niadto sa daghang tubig. Then nitusma wala. Si San Pablo, gibautismuhan siya nga nagtindog sulod sa balay. Wala giingon nga ni adto siya sa suba. Okay. So mao na. So gi-implied, gipasabot nga si Pablo ang iyang bautismo dili gyud immersion. So probably naara gyud sa bubo or sprinkling. Naara gyud. Kinaaman siya sulod sa balay. Unya kana pong immersion nga gipasabot sa baptizo immersion, ang gipasabot na spiritual man, dili man kanang way o paagi. Kaysa gikaingon ko na kung maghisgot ta og paagi, dili lang kay immersion. Sprinkle gitagna na sa Ezekiel 36:25 kung wa ko masayop sa mga bersikulo, gitagna na ng sprinkling. Dayon sa tradisyon klaro po na nga nay pagbubo. Okay. Kanang immersion diha sa baptizo. Baptizo means immersion. Ang but pasabot na spiritual, dili sa paagi. Kay sa paagi lagi, dili kay usara, dili kay immersion ra. Kanang immersion diha nagpasabot na og paglubong, pagtusmaw sa atong mga kasalanan. Mao na meaning diha sa immersion. Dili sa paagi. Kay ang paagi dili kay usara, dili kay immersion lang. Para sa lagunang maghugas ka og kanang plato, maghugas kag plato, dili kay tusmaw lang, napoy wisikan lang nimo. Kay paghugas gani, kung manghugas ka, dili raman kay usa ka paagi ka maghugas na ay patuluan ra nimo or bubuan ra nimo, napoy itusmaw. Di ba? Inana pod sa kanang bunyagod o bautismo, hugas man na. So dili kung maghiskot og paagi, dili lang kay immersion. Na sprinkle napoy katong kang Pablo lagi gibautismuhan siya sulod sa balay. Alang-alang mo yung kagitusmaw siya. So, ang immersion diha nagpasabot na siya spiritual. But ipasabot, kung bautismuhan ka, bisan pag gitusmaw ka, or gisabligan ka, or gibubuan lang ka, kung mabunyagan galita o mabautismuhan galita, but pasabot na immerse ang atong mga kasalanan. Kay nalubong man. Kay kung hugasa, kung kanang bautismo, gihulagway diha nga gilimpyuhan ka. Limpyuhan ka nga ang imong sala bali ilubong, salikway or kanabang sa tawa na. Basta ilubong or i-immerse. I-immerse ang atong mga kasalanan. Ilubong ang atong mga kasalanan. Muna ibot pasabot sa immersion. Dili paagi. Kay kung maghisgot og paagi sa paghugas, dili kay usara, dili kay immersion ra. Sprinkling, pouring, pwede. Mo nang sa history, nagyon ang
immersion. Kaya na magi pagbautismo pinagig immersion. Pero dili lang kay immersion. Kay ato namang na-establish nga ang bata apil sa bautismo, ang puya. So, kung puya, illogical po nga imong itusmaw, malumos pa lang. Di ba? So, pwede ang bubo. Pwede ang bubo. So, mao na, no? Baliko na to. Kanang immersion diya sa bautismo, wala na magpasabot og paagi. Kay kung maghiskot gali og paagi, dili kay usa lang. Dili immersion lang. Sprinkling, gitag na sa Ezekiel 36:25. Og sa tradisyon po, og kanang puring, kanang pagbubo lang, apil gid po na. Kay kanang bata, pwede mo nagbubuan lang. Huwag mo nagibawal. Oh. So, kung gibunyagan ka o gibautismuhan ka, ang paagi, bubo, or sprinkling, na-immerse gihapon ang mga kasalanan. Kay ang gilubong diha mga kasalanan man. Ang gihugasan diya kasalanan man. Kung hugasan atong mga kasalanan, malubong man na. Kay bisan ka nang maghugas kay ka og plato, ang tubig paingon mo sa ubos. So, mopaingon sa ubos. So, mao po na, kung hugasan ta, ang pag-picture out, paghulagway na ang atong mga kasalanan, mawala, dayon malubong. So, mao na ang meaning sa immersion is spiritual, dili way. Kay kung way, dili kay usa ra ka paagi. So, balikon yun ako, kanang immersion diha, ang ipasabot diha, paglubong, pag-immerse ato mga kasalanan kung bautismohan ta. Kay bisan pag buo ang paagi sa pagbautismo na to o gisabligan ta na immerse man gyud atong mga kasalanan. Kay malubong man to. Ihugasan ko ta. Di ba? Unya sa tradisyon, sa history, klaro man na. Sa early Christianity, naamang pagbubo o pagsablig nga paagi sa pagbautismo. Dayon na, human na to na. Okay. Now, diri na ta sa Mother of God. Si Maria ba? Mother of God. Now, kung mangita tag litra por litra sulod sa Biblia nga, word for word yun nga, si Mary, Mother of God, wag gitay mabasa, litra por litra. Pero, kuha na, kanang dili na himuo na tong basihan, kumo dili mabasa litra por litra, dili na tuhuan. Nga naman, kay daghang mga protestante nga nituoan ng Holy Trinity, nga ang Diyos usa pero tulo ang persona, pero dili mabasa ng word Trinity. Di ba? So, mao po na. Kung himuo na to na isang premise nga, dili ay kinahanglan basahon gyud tanang litra sulod sa Biblia. Kay bisan ang mga nisupak anang Mother of God, naaman po sila gituhuan nga wala ang litra sulod sa Biblia, kanang Trinity. Di ba? So, maguba na nato daan ng argument ba nga, kumo dili mabasa litra por litra sulod sa Biblia nga si Mary, Mother of God, sabton na nga dili gid sa Mother of God, usayop na gyud na. Dita kay ngon ana. No? Kay kung basta dili mabasa, dili na tuhuan, kay sayop, kay dili mabasa litra por litra sa Biblia, dili po tuhuan na to ng Trinity, kay di man na mabasa sa Lord's Biblia. Di ba? Oh. Unya, dili po mabasa sa Biblia nga nagtudlo si Kristo og mga apostol nga dili pwede tawgon si Mary og Mother of God. So kung dunay magtudlo nga bawal o gidili ang pagtawag ni Mary og Mother of God, additional teaching na siya, kay wala man na, dili man po na mabasa litra por litra sulod sa Biblia. So kung ang basihan litra por litra, wala gi mabasa pod nga gibawal ang pagtawag ni Mary og Mother of God. Kung dili mabasa litra por litra ang pagtawag ni Mary og Mother of God, dili pod mabasa litra por litra nga gibawal na. So baliko na ko ha. Kung dili mabasa litra por litra nga si Mary gitawag og Mother of God, litra por litra. Kung dili mabasa litra por litra nga si Mary gitawag og Mother of God, kung baliho na to na, maupod, dili pod mabasa nga si Mary dili Mother of God. Dili pod mabasa litra por litra
nga gibawal o gidili ang pagtawag ni Mary og Mother of God. Tabla. Di ba tabla? Kung mangita lagi litra por litra, tabla. Nga naman, kay dili man mabasa nga gibawal ang pagtawag ni Mary og Mother of God. Dili na mabasa litra por litra. Dili pod mabasa litra por litra, nagitawag siya og Mother of God. So tabla. Di ba? So karon unsaon man nato na pag utingkay, pag argue, pag rationalize with logic nga bisan pag dili mabasa na litra por litra pero mas sabot nga si Mary Mother of God. Unsa ba day meaning anang Mother of God? Mother of God gikan sa Greek nga Theotokos. Unsa man ang Theotokos? God bearer. God bearer. Okay. Gidala ang Diyos. Si Mary nahimo bang God bearer? Nahimo. Ano man? Kay ang God ni sulod sa taguang kaniya. Nikuha o kinayas pagkatao ang pulong nga si Kristo ni sulod sa taguangkan ni Mary para makakuha o kinayas sa pagkatao. So, si Mary, God-bearer. Mo man ay pasabutan ng Mother of God. God-bearer. Theotokos. Di ba? Kaklaro na. Dili mabasa litra por litra na si Mary, Mother of God. Dili mabasa litra por litra. Dili pod mabasa litra por litra nga gibawal ang pagtawag ni Mary nga Mother of God. So tabla. Pero mas sabot, implied nga si Mary Mother of God kung atong sabton unsay pod pasabot anang Mother of God. Sa Greek lagi ana Theotokos nga ang but ipasabot God bearer. Dala ni Mary ang Dios. Dala bitaw niya kay nisulod ko siyang taguangkan. So, Mother of God si Mary yun. Di ba? Oo. Di yun, lain pa. Si Elizabeth nagtawag ni Mary nga Mother of the Lord. Mother of the Lord si Mary ko, no? Mother of the Lord. Unya, kung gamit ang logic, syllogism, kung nagtawag si Elizabeth ni Mary nga Mother of God, Mother of the Lord, unsa man ang pagka-Lord ni Jesus? Ginoo sa tanan. Lord of all. Buhat 10:36. Si Jesus, Lord of all. Unya, sa Roma 10:12, kanang Lord of all, God. So therefore, si Mary, Mother of God. Kadtong pag-ingon ni Elizabeth nga si Mary, Mother of the Lord, sama ra nga niingon siya Mother of God. Kano man, kay kanang pagka Lord ni Jesus, Lord of all man. Nya kanang Lord of all, God man na. So, ang pag-ingon ni Elizabeth nga si Mary, Mother of the Lord, sama ra nga niingon siya nga Mother of God. Masabot kay ang pagka-Lord ni Jesus, God man. Lord of all God. Kinsa man rin ng Lord of all, di ba God? Diyan, dirita sa ilang laing objection, mingon sila nga, dili lagi pwede nga si Mary tawgon og Mother of God. Kay ang mahitabo, mauna pa hinuon siya sa Diyos. Kay ang Diyos iya ragong anak. Man din maguna ang inahan o ang anak. So, siyempre, una gyud ang inahan kaysa anak. Mahimo ng valid na nga klase sa argument kung ang meaning, ang buot ipasabot anang pagka-Mother of God ni Mary nga ang pagka-Diyos ni Kristo dito nagsugod sa iyang tiyan. Pwede na mahimong valid reason nga dili na pwede. Kung ang buot ipasabot anang pagtawag ni Mary og Mother of God nga ang pagka-Diyos ni Kristo dito ay nagsugod sa taguangkan ni Mary, so mahimong valid na nga argument nga supakan yun na. Supakan yun na. Pero sa gitudlo sa Katoliko, kanang pag-ingon nga si Mary, Mother of God, wala na magpasabot nga ang pagka-Diyos ni Kristo
didto nagsugod sa tiyan ni Mama Mary. Dili. Okay. Wala pa si Kristo nagpakatao. Wala pa siya nisulod sa taguangkan ni Mary. Daan na siyang Diyos. Daan na siyang Diyos. So, dili na sabton nga, ang pagka-Diyos ni Kristo, didto nagsugod sa tiyan ni Mama Mary. Dili. Wa pa siya nagpakatao, daan na siyang Diyos. So, dili mahitabo nga mauna si Maria sa Diyos. Di ba? Mauna. Kay parehas atong pag-ingon ni Elizabeth nga si Mary, Mother of the Lord, dili man to sabton nga ang pagka-Lord ni Jesus dito nagsugod sa taguangkan ni Mary. Wa pa siya nagpakatao, daan ng Lord si Jesus. God good. Before Abraham was I am. John 8:58. So, mauna. Then, kanapong pag-ingon nga si Mary, Mother of God, ayaw i-appeal ang God the Holy Spirit o God the Father. Kay wala man to nagpakatao ang Holy Spirit o God the Father. Wala man to nisulod sa taguangkan ni Mary nga nikuha po kinayas pagkatao. So, kanang pag-ingon nga si Mary, Mother of God, referring to Jesus Christ na nga Diyos. Dili na siya na to ma-refer sa Holy Spirit o sa God the Father. Kaya basig sabto ninyo ba nga pag-ingon nga si Mary, Mother of God, mo nang moingon mo nga, uy, nauna po da is Mary sa Diyos, Amahan o sa Holy Spirit. No, dili lagi na. Kaya kanang pag-ingon nga si Mary, Mother of God, repairing ra na ni Jesus nga God. Ayaw i-appeal ang Holy Spirit o God the Father. So, dili na ha, dili mahimong una si Mary, mauna na hinuon si Mary sa God the Father o Holy Spirit. Kay wala man to gipanganak ang God the Father o Holy Spirit, wala gipanganak ni Mary. Maglaruhanay tana. So, dili, kanang pag-ingon nga, Mother of God si Mary, si Jesus ra ang gipasabot ana nga God. Mother of God si Mary, Mother of God, Jesus Christ. Unya, dili sabton nga ang pagka-Diyos po ni Kristo dito nagsugod sa tiyan ni Mary. Dayon, sama ra lagi pag-ingon ni Elizabeth nga si Mary, Mother of the Lord, wala mo po na magpasabot nga ang pagka-Lord ni Kristo dito nagsugod sa tiyan ni Mary. Dili ingon ana ang pagsabot. Kay parehas ra na god sa maghimo tag example katong si Ferdinand Marcos, yang mama si Josepa Idralin Marcos, di ba? Di ba si kanhi Ferdinand Marcos, ang iyang inahan si Idralin Marcos man, Josepa Idralin Marcos. Si Josepa Idralin Marcos, inahan sa atong kanhi Presidente Ferdinand Marcos. Pwede man na. Pwede ingno na to nga si Josepa inahan sa atong kanhi Presidente. Sabton ba na nga ang pagka-presidente ni Ferdinand dito nagsugod sa taguangkan ni Josepa? Dili, uy. Pero pwede ta musulti ana. Di ba? Si Josepa Idralin Marcos kanhi inahan sa atong presidente nga si Ferdinand Marcos. Sabton ba na nga tungod kay si Josepa inahan siya kanhi presidente, sabton na dayan nga ang pagka-presidente ni Ferdinand dito dahi gasugod sa tiyan ni Josepa? Dili, uy. Pero mahimong mo ingon ta na kay nahimo man yung presidente si Ferdinand nga ang iyang inahan si Josepa. Maupod na. Ang pag-ingon na to nga si Mary, inahan sa Diyos nga si Kristo, dili na sabton nga ang pagka-Diyos ni Kristo dito nagsugod sa taguangkan ni Mary. Dili. Aron dili lagi ta malibog, ato lang gud untang mupokus lang unta taon sa Griego anang Mother of God nga teaching sa Catholic, doktrina sa Katoliko. Ang Mother of Mother of God ni Mary, sa Greek ana,
Theotokos. But pasabot, God-bearer. God-bearer. Ang but pasabot anang Mother of God. Mangutan ako, si Mary, nahimo bang God-bearer? Nahimo. So kung nahimo din God-bearer si Mary, so Mother of God siya. Malibog lang yun ka kung imong sabto na nga ang pagka-Diyos ni Kristo dito nagsugod sa tiyan ni Mary nga mahimong nauna pa noon si Mary sa Diyos. Dili. Kaya wala pa lagi nagpakatao si Jesus. Daan ng Diyos si Jesus. Wa pa siya ni adtos tiyan ni sulod. Naana. So dili siya mauna. Dili mauna si Maria sa Diyos nga si Kristo. Kay wa pa nagpakatao si Kristo, Diyos ng daan si Kristo. Pero mahimong tawgo na to siya, inahan sa Diyos. Kay God-bearer man siya. Parihas ko atong mingon nga si Josepa, Idalin Marcos, kanhi inahan sa atong na presidente nga si Ferdinand Marcos. Pwede man na. Bisag wala magsugod ang presidente ni Ferdinand dito sa taguangkan ni Mary. Kay daan naman to siyang gipanganak ni Josepa. Aya siya na himong presidente. Di ba? Pero pwede ta mo ingon nga si Josepa Idalin Marcos kanhi inahan sa atong presidente. Ayaw lang lagi sabta nga ang pagka-presidente ni Ferdinand dito nagsugod sa taguangkan ni Josepa. Maupo na. Kanang pag-ingon nga si Mary inahan sa Diyos nga si Kristo, tungod kay God-bearer ang but pasabot anang pagka-Mother of God niya. Oh. Ayaw lang yung sabtang ang pagka-Diyos ni Kristo dito nagsugod, gibuhat dito stiyan, no? Ayaw. Kay masipyat yung ka na. Maminaw tas Katoliko parang makasabota. Oh. Then sa mubo gyud ang simbahan nga gitukod ni Kristo, pillar and foundation of truth. Unya Holy Spirit ang ga-guide. Unya giingnan pa gyud ni Kristo ang iyang simbahan. Ang naminaw ninyo samarang naminaw nako. Ang wala maminaw niyo sa minaw nako. Denoting infallibility sa iyang teaching faculty. So kung ma-prove na to sa history nga kining simbahan Katoliko mao ni ang sumpay sa simbahan nga gisugda ni Kristo, amang gilaing simbahan nga sumpay gyud sa history. Sa mga apostol Katoliko raman kay kanang mga ubang pundok ron di man nimo makonek na ay 1984 na ay 1980 na ay 1914 na ay 1863 na 1854 di gyud Katoliko ra gyud masumpay. So kung Katoliko ray makasumpay sa iyang organization back to sa grupo sa mga apostol. So, siya ang gipasabot anang 1 Timothy 3:15, the pillar and foundation of truth. Unya, Holy Spirit ang gagayad. Unya, giingnan ni Kristo sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo, naminaw nako, denoting infallibility of teaching faculty. Dili sa buhat sa mga sakop pa, kay sa buhat sa mga sakop, posible mang makasala. When we say teaching faculty, sa pagpanudlo na nga gigiyahan sa Holy Spirit, di gid masayop ang simbahan ana. Kay paras gud aning Biblia nganong moingon ta nga dili masayop o infallible lang gisulat sa mga apostol. Nga kanang mga apostol, mga tao man na nga fallible, but pasabot makasala o masayop sila personal o peccable, pwede sila makasala. Ang mga apostol pwede kasala, pero nganong kanang ilang gisulat as Bible dili man masayop, infallible man because of the Holy Spirit. Mausab na ang church mao maning Katoliko kung atog yung tanawon sa history. So pillar and foundation of truth matud pa ni St. Paul, then ang gagayad Holy Spirit, then giingnan ni Kristo ang naminaw ninyo naminaw sab nako, ang wala minaw niyo sab minaw nako. So to pa infallible di ang church, pillar and foundation of truth good. So kung ang simbahan mo ingon nga Mother of God si Mary, tuog ita kay di na masayop. E kung moingon kag nasayop sa tupa, nasayop ang Holy Spirit sa paggiya. Di ba? Oh. So kining church pod nga gisugda ni Kristo, kung manudlo ni
kinahanglan both dawaton nato kanang sulat o wa na masulat. Kay kung sula eskriptura ra gyud imong nasi mong hunahuna, adi gyud ka motuos matuod nga simbahan. Mao na nga kanang sula eskriptura, kuha na siya kanang sana kana bang kaakit-akit na siya nga teaching. Pero deceptive, no? Nganong kaakit-akit o nindot ba? Nindot kay nang teaching nga sula eskriptura, Bible alone. Nindot kay paminahon kay Bible God, Word of God. Pero ang deception ana kay kung ang imong interpretation Bible alone sa to pa ay kana ra gyud ang naas Biblia. Nasulat gyud sa Biblia ang tibuok tinuod kamatuoran. Wala man na masulat sulod sa Biblia ang tibuok kamatuoran. Pagkadaghang wa masulot sa Biblia. Mo bitaw ni ingon si San Pablo, barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagig wali nga binaba o sulat. So, si Pablo, klaro kaayong Katoliko. Kaya naman, kay si Pablo gatudlo, dili lang kay sulat o Bible alone o sula eskriptura. Kung atong dawaton ang gitudlo ni San Pablo sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 15, unsa may iyang giingon, barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kanyo pinagig wali nga binaba o sulat. So, kung niingon pa si Pablo nga barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kanyo pinagi og sulat lang, saktong mga dili Katoliko. Sakto ng sula eskriptura o Bible alone. Pero ang gitudlo ni Pablo 2 Thessalonians 2:15, barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kanyo pinagig wali nga binaba sa to pa wala masulat o sulat. Sa to pa unwritten tradition o written. Mao na word of God. Written o unwritten. So dili kay sulat lang. So sayop ng sula eskriptura. Ang sakto gyud sula verbum dei. Kung mogamit tag pulong sula, kailangan i-qualify gyud nga duha ka klase ang word of God. Sulat o wala na masulat. Written o unwritten. Mao gyud na say word of God. Sula verbum dei. Only the word of God. Pwede man ta mogamit og pulong sula. Basta ayaw i-specify sa sulat lang. Kay si Pablo wala magtudlo og sulat lang. Ang giingon ni Pablo, tradisyon nga gitudlo na lang pinagi sa baba o sulat. Igamit man siya or. So, wala masulat o nasulat. So, both. Ang word of God ay written o unwritten. Sulat o wala na masulat. Mao na nga kanang sula eskriptura sayop kay sulat lang. Ang sa Katoliko, kung mogamit manggalig pulong sula, sula verbum de. Only the word of God. Mo na sakto, only the word of God, whether written or unwritten. So, mo na. So, atong klaron sa pagtapos, pwede ta mogamit og pulong sula. Basta ayaw lang isula eskriptura. Kay sula eskriptura lang kulang yun. Kay ang giingon ni Pablo, sulat o wala na masulat. 2 Thessalonians chapter 2 verse 15. Pwede na to gamiton ang sula basta kanang duha mo atong ipasabot. Kay mo may gipasabot ni Pablo duha. Written o unwritten. 2 Thessalonians 2:15. Mo na nga kung mogamit ta og pulong sula, kinahanglan kanang duha mo atong ipasabot. Sula verbum de. Only the word of God. Whether written or unwritten. So, mao na. Daghang salamat hangtod sa sunod higayon.